Imong kaon. Wow, sus, nagpudol-pudol sila rin, oh. Ang uban ang tuburan bayan si Dodong Piding. Oh, si Dodong Butsoy, akong mga pamangkin. Dodong. Yan, apel po si Dodong. Dodong Jabir. Si Dodong Miding, si Dodong Juju. Wow. Si Inday Ami, si Dodong Berto. Dodong Loy ay. Si Dodong Berto ug si Dodong Lando. Lando Guapo. Wow. Alegrihan nila diri nga Oscar, wala kang Oscar. nagmukbang sila diri, oh. Sus, mogi akong nasumungan. Lamia silang kaon, oy. Hingos-hingos gud sila. Di ah. Janjan, turun ka sili. Nay, Gusto ko sa magalang-halang tawihang. wow, jud. Sili. Wow. Nakop ka sili. May green na, oy.